Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala mab'uth rahmatan lil alamin. Nabina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga bangsami naguskanusan na mga pagaryami, mga babayami si ikwaga Islam kipagadatan. Yebu so oras tano di itano di manunutulan sa mga tutulan ang mga pipiya kekawaan tano sa malaan dauan. Mga pagarya ay man tuwa mapenutulutano sa giyang kaiya kagagawi na ginan sututulan si Iko Sulaiman ibn Yasar. Isanan si Iko mga ulama nagu giyang kutuwa kinipentaganian sa giyang kutuwa mataida bai. Isad na sebutan tano sa giyang kaiya tutulan tano na giiso paman na kalak o mga ulama si iku kipapantaganiran si iku mga baiyadiran mahram nagu giyang kutuwa mala asang gilairan sa giyang kutuwa mga haram. Penutul no Sulaiman ibn Yasar amya kay sa atigian na miyag hajjako ay mana na punskan yan sa Madina na sungus sa kaniyan sa Makkah kapag hajj kaniyan panay katigtano. Yang ko to ialiyon yan sa Madina sungus kaniyan sa Makkah na pakaunot niya nagyang kuto bulayo kaiyan. Nagyang kuto kapsungiran sa Makkah na minirautsiran sa gyang kuto darpa marani sa Makkah. Gyang kuto kaya pakaraniran dan na dumikesiran roo. Nakagya ko makadekesiran na piyakatin degira nagyang kutwa bala-balayran o di nagyang kutwa khaymah. Yang kaya khaymah mga pagarian na ginansutigitan watenta. Kagi si ikumasa umyangaw na mga tao laboron sa mga Arab na kebubayan nila nagyang kaya paman nakapagtenta. Yang kutwa kini sampairan sa gyang kutwa darpa amarani sa Makkah na giyang kutuwa bulayo kaiyan na inawaan yan Rauso Sulaiman sa giyang kutuwa khaymah. Sa ayakiawain yan nun na sumyong sa kaniyan sa padiin kaan na makapamamasaan sa mga panganang kanaap kekaniran. So Sulaiman nas iskaniyan din muuntod sa giyang kutwa khaymah. Bulayo ka o Sulaiman ibn Yasar na ayabu amiyalam sa giyang kutwa khaymah tinta na su Sulaiman. Na su Sulaiman ng mga pagarya na penutul ng mga ulama amin ajmalin nasi wajhan. Tigitanwa miya ka guwa-guwa po amamah. Nagumiya ka tila-tilak amam. Yago to ba penutul ng mga ulama aso Sulaiman na tigitanwa miya ka piya-piya kang bubuntalan. Guwapo o di na tigitanwa miya ka tila-tila ka mama. Yago to kakakad niyan sa giyang ko to khaymah niyan di niyan nun di penayaw na giyang ko to bulayo kaya na dead na ba niyan nun napad sa giyang ko to khaymah na adna sa katawa ba iya Arab
mielay niyan so Sulaiman sa giyang kuto atinta. Agyang kuto bai na si iska niya na matatago sa giyang kuto may pupuro o di nagyang kuto kapuruan ng mga palaw. Kagisum niya makapag-hajj o di na so mga tao miya kasung samak ka o di nagyang ka na mga inged ang mga Arab nakatawan tanwa pa man na madakal ang mga palawsan. Giyang kuto bai nasis kaniya na makakadya giyang kuto ang mga puro palaw. Mielay niya nun so Sulaiman. Nagyang kuto bai na tumya na sa giyang kuto khayma tent akakad na no Sulaiman. Nakagiya kung makaw masagyang kuto khayma o Sulaiman na miya katindigagiyang kuto bai sa giyang kuto giyang kuto hadapan o Sulaiman. O di na giyang kuto tigtan wa miya pantagiyan so Sulaiman. Giyang kuto bai na sumusulot sa kaniya naman sa alburko ayaman na natigtan wa piles. Isu pagusar ng mga Arab paman na ipendulungiran sa giyang kaya mga buntaliran. Nagugyang kuto bai na sukya pa ka umanian sa giyang kuto pantagus Sulaiman na siyawaan niya nagyang kuto buntalian. Ay mana na hindi niya nagyang kuto pilesian natigus Sulaiman nagyang kuto bai miya kaw marakan na titu din naman buku mata ida bai. Ay mana na miya kata ita ida tigtan wa bai. Yang kuto bai na pitero yan si ikus Sulaiman. At tigyan na bakong ka tigyan o di na ba di mapakaya tigyan na pakataro sa kung kasagi ang kaiatin taka. Nasukyan na gawin Sulaiman na ayakatawin niya nun na bagyang kuto bai na pengenis kanian sama kanian. Kau tu yuti paman na miya lalagoy sa pamikiran no Sulaiman. Agyang kaya bai na bendep kegutem na peluba sama kanian. Miluba ko atigis tigu Sulaiman sa panganang kan nami paganakan sa agyang kuto bai. Na kagiya ko mapagana ko sa kanian. Akabaganakan sa panganangkan na aya Petro agyang kuto bai na tigyan kanaba man aya kabay akan o di na kanaba ko man pengani sa panganangkan aya tigyan na mata ang benar na aya kabay akan wa innama uridu ma yakunu minar rajuli ila ahli aya tigyan na kabay akan nagyang kuto diinggil bakan nagyang kuto ke rumai. Namia mamasa so Sulaiman. Kagi paman nagyang kuto bai na kanabanian karuma. Agu paman na gitu pa na may niya nagyang kuto bai. Na tigu Sulaiman sa gyang kuto kiyan ganyan sa gyang kuto bai ya salakaw sa kabaya iyan. Na tiga na hammakakallah. Ay mana na gyang kaya hammakakallah na lagi dayaw paman na katiro ay amarata. Apaman na gyang kuto bai na aniya na may targa gyang kuto pamikiran niya na marata. Yuti Peter unaw Sulaiman. Gyang kuto kakakad nila sa gyang kuto kay matin adad na bera no padsirambu. Na aya ko na siwa o Sulaiman na mitikudung. Udi na tigita noa ini solakyan na gyang kaya ulon yan sa gyang kaya ambila alabiyan. Penggura ok sa kanian. O to yaman na niyan na miya pikirin na tigyan na mala ini at tapangarakan ng Allah o di ako makasabar na mataan na kedusa ko sa mala akadustaan. Initapo ko o Sulaiman agyang ko taulo niya na kaaniyan di pakilay agyang ko tuabay na penggura ko sa kanian din sa mala akagura ok. So kilay o nagyang ko tuabay miya kaumaon abadin na miya kagura ok sa Sulaiman na siulot niya nagyang kuto apila siya na peruman na inawaan niya nagyang kuto inawaan niya si Sulaiman
Nasom yung agiang koto aba isa agiang koto adar pa iyan. Miyakaw maagiang koto bulayo ka iyan nami pediin. Bulayo ka o Sulaiman. Nakagiang ko makaw ma na miyaw maniyan so Sulaiman sa agiang koto kayma a penggurao ka. Paman ada din na mada agiang koto ka penggurao ko Sulaiman o Banu Yasar. Inisan sa kanya nagyang ko to abulayo kaya natiyan na ino kay ni pagari ko pagkaguraok sama la kaguraok. Na piano tulyano nagyang ko to miyaswa agyang ko to kaya pakaw mo nagyang ko to mata ida bai. Apiagan na niyan ugaid na salakaw bisa paman na kabay agyang ko to bai. Marata paman na marata igalabak at tigitano na. So kaya nagaw nagyang ko to abulayo ka iyan. Namiya ka guro o kumambu. Sa kaniyang bini gumiyura o sa miya ka lala ka guro o ka. O di natigita no apaman na gumiyura o sa misubra ka guro o ka. So kaya guro o kagiyang ko to abulayo ka iyan. Amiya ka umaw na Pedro o Sulaiman. Wa anta ma yubkika. Hey sakatigi na pagari ko nanto na ipki guraok ka. Apa man nasa na ipunguraok na badin na pamanas baka din mambugumiyaraw ka. Tigiyan ko Sulaiman at tigiyan na saka naman at tigiyan ipatot a gumuraok. Pagi mata na tigiyan kaipkila ka na ginawa ko. Kaupama at tigiyan ako, siira ka namin ni pantag agyang kutwa betad ka. Agyang kutwa paman na, kaya pakaumar ka at tigiyan agyang kutwa bai. Nakapakaya tigiyan adiya ka na masabar ginawa ko. Namanot agyang kutwa paman nakalak umiyangaw na antan wa mga ulama. Paman ada niyang panamanggil lebek. Kaya bu kaya naganyan sa agyang kutwa pianu tulun upagarinya na su Sulaiman bulayo kaya na su Sulaiman na bade na miya kaguro ok mambu at tigiyan na saka naman ni dapat mala makaguro ok kagi upama ko sira kan na mini betad agyang kana na miya ulaula na kapakaya tigiyan na dia kan masabar ginawa ko nagiti ka pagaguro ko agyang kutwa bulayo ka o Sulaiman na kagi ko makaw masiran sa Makkah na su Sulaiman na mituwap siran nagugyang ko to abulayo ka iyan. Mituwap siran nagumisa isiran. Nagyang ko to kaya paka udina kaya umairan sa gyang ko to Hajar al-Aswad aginan su tigitan wap siyuman. Kaya paman namya ka masiran sa Madinah Makkah na misa isiran nagumituwap siran na su Sulaiman nakagiya ko mapantag yan nagyang ko to Hajar al-Aswad sup siyuman na tigitano. Namiya kagedam sa turug su Sulaiman. Nakagiya kung makagedam sa turug na danyan dinamaran na tiurug sa kanyan sa giyang kutu apaman na Hajar al-Aswad. Uli na sa giyang kutu ubay darpa amaran sa giyang kutu Hajar al-Aswad. So Sulaiman na mititagin ng sa kanyan. Agyang kutu tatagin na paniyan na miyakaw mau nagyang kuto miyaka tai-tai da dato. Miyaka pepe busta na dato. Nagumiyaka pepe hindi taran. Nagugyang kuto dato. Miyakaw masagyang kuto apaman na tatagin na puno Sulaiman o Banu Yasar. Na miyaka mo temuta dato. Kau to. Gitu ipitatagin na piyan. Inisan sa kanya no Sulaiman. At tigiyan na rahimakallahu man anta. Hayat tigiyan na mama, amata ida mama na ini kalimu ka wallahu subhanahu wa ta'ala. Na anta aka at tigiyan. Na ini sembagu nagyang ko to miyakaw mau na dito sa tatagin na penian. At tigiyan na ana Yusuf. Saka na tigiyan so Yusuf. Natigo Sulaiman. Anta Yusuf natigyan na saka natigyan na sugu Allah subhanahu wa ta'ala so Yusuf alayhi salam. Masya Allah. Pititagin na piyan so Nabiyullah Yusuf alayhi salam.
Giyan ko to paman na miyakaw maun, nagyuto so Yusuf alayhi salam. Tigo Sulaiman na so Yusuf at tigiyan asugu Allah, nagupaman na ginan so Yusuf papaman na patiis, na tigiyan na oay, saka no to at tigiyan. Na tigo Yusuf, si iko Sulaiman, o di na Peter o Sulaiman si iko Yusuf, at tigiyan na ana fi sya'nika wa sya'ni imra'ati al-azizi mu'jaban. Tigiyan ko Yusuf, at tigiyan na mataan at tigiyan na kagiyan ko to kinipentag na ka si iko karumaw dato abai na piya ka mamasa at tigo Sulaiman. Kagi paman nakatawan tanwa so Yusuf na siya gado sa kanya naman buhay eksami na paman na inakit sa kanya na giyan ko to imra'atul aziz, giyan ko to karumaw dato. Apaman na giyan ko to ba apaman na piya nga bayan niya naman bu so Yusuf alayhi salam. Katawan tano so tutulansan. O ay piya di tano panutulan na paman na miya nagtanod na giyan ko to at tutulanon. Si ko Yusuf alayhi salam sabab sa giyan ko to kata idiya naman bu amama. Natigman bu Yusuf si ko Sulaiman asaka naman bu at tigiyan na inna sya'nuka wa sya'na sahibatil abwabi la'ajab. Saka naman buat tigiyan na giyang ko to kinipentagan na ka sa giyang ko to mata ida ba iya miya kaw marka. Sa giyang ko to adar pa khayma o din adar pa amarani sa Makkah na mas ini kama masakan no to tigu Yusuf alayhi salam sa giyang ko to paman na ayam ya tampar ka nagyang kutua kalakas iku Allah subhanahu wa ta'ala. Nakagi paman na malagi siran sa paman na experience sa tigtano. Apaman na si Yusuf alayhi salam, nagyang kutua piyang abayan sa kanya nagyang kutua karum agyang kutua dato, na dadin ng gilab ka o Yusuf alayhi salam, agyang kutua paman na kabay agyang kutua bay. Taman sa paman na giltud ni sabab pamaman na miya kasulod sa kalabusuan su Yusuf alayhi salam. Nalagi din naman yung Sulaiman, apaman na buon din miya ka umagyang ko to miya ka tay-tay dabay. Na napaman na, dan yan naman bupang unuti sa giyang ko to akabaya agyang ko to abay. Lagi na ni paman na tutulan si Eko Yusuf, si Eko Sulaiman, ibn Yasara gugyang ko to kaya pakaw mo nagyang ko to apaman na mata ida ba iya Arab apaman na fitnaan yan so Sulaiman ugaid na paman na so Sulaiman na paman yan na dan yan nagalabag agyang ko to say aip kararangit wallahu subhanahu wa ta'ala. So miya kapiyapi niya tutul mga pagarya kapaman yan na Mielaitan wagyang kutua paman na kala iparatiya nagukala ikala upaman na mga ulama amyangaw na antano. Apia panapamaad na masa apaman na dad na bakiran pakailay nagupaman na kepakayang gelabakan nira nagyang kutua marata ugaid na paman na diran din penggelabakan nagyang kutua mga say ikrarangit kiran wallahu subhanahu wa ta'ala naguipkilakiran nagyang kutua mga laadusa. Ada pun mga tutul apaman na mialoy si kung mga hadithu Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam isad nupama mga deto sila-silaan sa surga nagyang ko to apaman na deto apaman na inakita gyang ko to apaman na bai udi na paman na deto penggulaulaan niyan sa marat agyang ko to bai taman sa paman na tigtanwa giyan ko to paman na miya kaubayron din ugaid na giyan ko to ba iya miya kagira wa paman na kala ka nakasu Allah subhanahu wa ta'ala na so kaya nagaw na giyan ko to paman na deto penggelabakan yan sa marata na miya tamparo na giyan ko to kalaks iku Allah subhanahu wa ta'ala nagyuto naman bu ipaman na dami taros agyang ko to kapenggelabakan yan sa giyan ko to marata. Mga pagariya, panganintanon si iku Allah subhanahu wa ta'ala, malalayon rakatan wagyang ko to akala ikasang gilas iku paman na mga rarat agalabag. Sa panganintanon si iku Allah subhanahu wa ta'ala, kaya sabutan nagyang kaya paman na tutulan tano, sayad na malaantap tano nagyang ko to paman na
kepukawagyan ko ito aparatiatan sa iku Allah subhanahu wa ta'ala sa paman na selam namiskan wa ang mga pagariakan lagi dagyang kaya paman na diimbubantay sa giyang kaya oras paganero na selam tanong na si Samsia Amito Gadi ago si Saarto Hasan si Jenna Nur si Ali si Jalil Omar Guru ago si Angie Leonora si Han Sapam ago si Rakim Sangkupan Manso mga pagaritan way hasidiu salam rakanusan si Jadida lagu si Samruding Gaw Dika ago si Sadik Ampuan ago yang kaya pagariakan na si siya kuya sa yang kaya walairan eno kuya makatitanggub kami ya katenggetenggu sa yang kaya darap pairan si isa Tagaytay way. Salam kay Farhana Sarip. Salam kay Kair Diranggaran. Ago si Elias Balindung. Ago si Bin Nur. Ago si Latifa Isa. Si Halima Muhammad. Si Kadidia Arubinto. Ago si Ate Ramla Malawani. Ago si Mahid Sarip. Agya nga iya pagariya kan alim ubabu paman na pagariya as kay managa ka na paman na pumanutulan sa giyang kaya mga pipi at tutulan o mga ulamatan way. Salam rakasan na pagari ko Mahid Sarip Abu Bakar Seni ko paman na mga kanguda na mga ulama. Lagi diyan na salam tanong na si Niasok RM ago si Fatima Mariam Dumadu si Nimko Ilmi Ismail ago si Arukia Anthony ago si Umar Makaumbus Umair ago si Hajja Siti Fatma si Mahid Mala si Guray Sisi ago si Mas Sharif Bakaraman pengintan usi wala mapepiatan ulangon gyang kaiantiakan na si San Maba. Salam rakanusan sa Matenggaw ago si Sumaya Mutia si Absari Bayabaw ago yang kaya si Haja Samia Ditma Mangundaya yang kaya pagariakan na si Jalal Sarip. Salam rakanusan sa Quiapo si Noemi Mala Pagayawan ago si Namraida Sarip Tumanong ago yang kaya paman na bapaami pakatatayan ada salakaw ki Abu Nasir Abu Abdullah. Salam rakanusan sa Iligan si Alan Sadik ago si Kusmi Mangalan yang kaya pagariakan ada salakaw ki Haji Rayan Sarip Malawani. Salam rakanusan sa Tundu si Nurjan na ada Timbang Alonto. Salam ago si Al Amin Nasa si Jel Ibrahim si Nash di Michael salam rakanusan si Noraisha di Patuan yang kaya paman na pakatatayan na mialok sa mi ada salakaw engineer engineer Pompong Sarip. Salam rakanusan na ante salam na kung akiba pa engineer agu sumanga wataka. Lagi din na silam tanong na si Hafida Haji Said Mahid ago si Raisa Dato Amala Mamakutaw si gaya pa mga bangsa tanong si Raisa di Patuan na sini sa San Juan. Salam rakano sa San Juan way. Si Jack Minalang salam si Khalid Ampaso si Aulia bin Mitelikop yang kaya pagariakan na benegi pagampaganayak yang benten ni arakan ada salakaw kay yang kaya pagariakan na si Manan Sulaiman. Salam rakanusan sa Iligan City. Salam na ko mga pagaringasan. Naba ko kuya maghiram kami at tenggu sa Tagaytay way. Tatanggum ta saya. Lagi din na salam tanong na si Norhana Subu nago si Jenna Nur si Hizam Sultan nago si Nur Haida ago si Aziz Ali sa prangkom na sa salam sulang-ulang manu kesampayan sa giyang iya bijutan no mga tutulan tano apaman nakapunutulan tano si mga ulama na nasalam rakano langon sa sita no buteg isa diyang kaagiyang ka iya live tano
balasan kan wallahu subhanahu wa ta'ala sama ada kalamapia si ko paman na dir ka doon nakarurutusa saka pamamakin na ganyo si ko mga tutulan tanong pahabol silam tano si Masabar Gendel Kosain oy salam ra kanulangon wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.